Ini baru nih. Kapoy ng bulak ka. Nahan na magkamukama. Ay, adto nahan mi. Oh, Oh shit, not wala good. ka kailan ako. Nalo magdasmag ka? Bus, sorry kayo bus, kaya nagdali yung bus. Sorry juga kayo bus, sorry kayo. Nya. What's up? Nagkanumtum ko nimo. Ay, di ba? Ikaw to nasa part 1 sa buiso nga ni Dagan. Nya, asam to yung mga kauban nga. Giingnan to na ako ngayon na pagbalik. Naan Shit, ka din not eh. good. Naan, tira. Uy bus, ngitam yan ni Niyay. Maugid bus. Ay, niingon maguni siya oh. Nga, nangita siya ninyo. Kaya nawala ako namang duha. Ay, sige na. Kaya nangita masang muna ako. Kung nangita ba ko ninyo. Oh, nagngita ay dito tuloy rin. Oh, ala, nakita naman ka na mo. Tana, tara, adto ta. Op. Asam di mo tulong nga. Sige mong lakaw. Ako gani nga, sige kong lakaw. Ganahan ako mukamang. Ah, boss. Wag to tayo sa anang ligyanan. Manok ba? Oh, boss. Ah, sige. Sunod gani miyot. Ayaw na sila kulakaw. Eh, para din na kapag nitao na ninduha. Oh, sige boss. Salamat kayo boss ah. Salamat kayo boss ah. Salamat kayo boss. Sorry sa kayo boss. Asa makamulak ko. Amping na pirmi ah. Sige. Salamat na yung tulo. Sige boss. Magto na sabi. Salamat ya. Sige. Apa yung tulo? Gusto minuong istorya nila. Ay. Atok na hindi. Ngitaw kananan kay para magkaon ako. Ah, asam kananan dire. Dah. Lana ko niyay. Bay. Hindi mo tala bay. Jangan. Asa diri dapit ang tanan bay kay. Tum na ko. Bay. Nara dira. Nahan dira bayo. Ang gitawag ang naginanan og kabarkan sa buwa. Oh my god. Sige baya. Salamat baya. Wala problema na bay. Kini. Kaunig ko. Atong sila salat. Mahal sila ito. Atong sila nigdi. Kapoy na kayo. Ay, mapagkatuong mo niyang itugno nga. Barkada sa subuwa. Tuong mo niya. Loh! Maku mo ni. Ay, gusti. Subuwa mo ni. Kuyaw sa daan ni. Nga, baboy ni. Oh shit, not good. Ay, basta. Ako'y try akong best. Unsa man ang tiro nani. Waiter, please. Ay, unsa man tayo mo, sir? Motor na, bumiga. Nagkaklarong to sa buwa ang gari. Ay, sorry guys, sir. By the way, sir, natin may mga available tira, sir. Pwede naman ka mamili dyan, sir. Thank you. To sa buwa ko. Ay, sige, sir. Ino, tutuloy na niyo siya sa buhay. Okay, boss la. Okay po, on the way na. Uy! Kung si Tono, sagot! No, nagali-ali mo si Katira. Nga kabawa ka na niliko.
Agay, nagputubag. Oh shit, not I good. don't like that, bra. Wala ka kailan ako. Kung saan mo na ako maibaw? Nagkaroon na naman eh. Paila na sa kunin mo. Ngayon maduklan di ka tirar. Ay, sorry kayo boy, isog. Tinanaw ko. Uyong art, ganay mo nagilaptan sa customer. Umugno na sadya. Ato na panilig si Pikas. Oh, sige. Sorry kayo boy, isog ka. Hindi na mausap. Sige, sige. Abdul na dito. Nagat, ikaw kan unro. Oh shit, not good. Dugay ba, ani? Kuninar mo na paabot. Sir, sinsya kayo, sir. Kaya nadugay ko, sir. Kaya na ako gigiluto ato ka dito. Paspas. Kami na mag-order na. Paspas. Ma'am, sir, latuan na ka sir ha. Kung lambi kayo ka ma'am, ay, hindi. Kung lambi kayo na yung pagkaon, di ko ni bayran. Kung hindi ni lambi, bayran ko ni. Sir, 100% lamig dyan siya. A few moments later. Ani, sabi ko ani ron. Kaya lambi ang siya. Tanong lang. Ma'am, saan ba din yung pagkaon na mo eh? Ano dahil sir, why lamig? Di man lang. Di ba niingon ko nimo ganina nga kung lami, di na ko bayran. Kung way lami, bayran ako. Saan ka na? Lami man ma'am. So, di rin na ko bayran. Nga naman sir, order ba ka sir? Oo ma'am. Order pa ko. Enak pa ang kauban no? Oh, dahil dito! Mana na dira? Kaya gutom na ako! Dali na! Sud! Salamat din no kay inyong yuman among paglantaw sa among video. Ganayon pa shoutout sa among next vlog or next video. Please comment hashtag patagat sa among FB page or sa among YouTube channel. So, salamat tayo sa pag-invite mo din sa Mercadas number sa Pao, Lapu-Lapu City. Dinaan mo man sa lugar. So, ano na mo, salamat tayo nila, Dipende, nila Ate Shen, Delisel, ni JR, Jan. Salamat sa pag-invite nila namo din eh. Si Ate Lovely. O shoutout din ko sa nag-support namo si our super chatter Ate Jilan Shin from Japan o Veggie Vista View from Canada. Our membership Gavin Teacher from Ohio, USA. O sa nag-sponsor sa among t-shirt na si Kuya Joseph Glenn Caro. O ayaw sa mo kalimot sa pag-support sa iyong YouTube channel Safe Official TV. Yes, ari ko ginamo mari unara ni sa binsi. Dela sa lubuha perting lamiya kayo. Amin kayo guys. Amin kayo. Kayo. Amin kayo. Check kayo. Pero mas namin ito ang kuhan ang wizard. Salamat sa inyo. Suporta guys. Wow!